Dako ang nahimong hagip, unsaon mamahimong pulido ang kalambigitan sa katawhan. Dili ko magmalampuson, dili magmalampuson ang konsiho, kung kamong mga katawhan, dili makanunayong musuportar mutabang sa kagamhanan sa dakbayan. Ug sa miaging mga tuig, nakita nato nga daghan ang atong mahimo kung atong ipataas ang kalidad sa partisipasyon sa nagkadiiya nga sektor sa katilingban. Sa mga urban poor communities, sa papahiluna sa atong housing projects, sa atong mga driver, diha sa pagtabang, aron mamahimong hapsay ang kadalanan. Tagaan mo nako kay gayunan, ubos sa hangyo nako sa konsiho, sa dakbayan, nga inyong mga multa nga taas atong paubsan. Dili ako mapagarbuhon uban sa konsiho nga ang kinitaan sa dakbayan gikan sa mga penalties o multa sa mga driver. Di na ko iksapayan kung wala ko'y kita sa dakbayan, pinaagi sa mga multa sa atong mga driver, labi na karong panahon na. Makasiguro kamo kanako nga mga driver. Inubanan sa konsiho sa dakbayan. Sa atong mga kababayan ug mga inahan, aron maprotektahan ang atong mga kabataan ug aron magpabilin na malinawon ang atong dakbayan. Sa mga tigpatigayon, mga vendors ug mga membro sa business sector, aron magpabilin nga lig-on ang atong ekonomiya. Hangyoon na usab nako ang konsiho sa dakbayan, natagaan sila kagawasan sa ilang mga wala na bayri nga buluhisan sa dakbayan. Usa kini sa pamaagi og damgon nako sa tinguha pagbalik bangon sa atong nahugno nga ekonomiya. Mga market vendors, paningkamutan nako nangyoon ako ang konsiho sa dakbayan nga dili na mo pagabayron sa inyong mga multa nga wala ninyo na bayri. Sa mga business sector, paningkamutan nako nga walay increase sa inyong pagabayron nga buluhisa. Hinoon, sa magbayad sa mga buluhisan, labi na kung mag-advance ka mo og bayad, tagaan kamo og discount kini hangyoon usab nako sa konsiho sa dakbayan nga unta tabangan ug tugutan kun ninyo nga ang atong mga kaigsuonan tabangan nato sa kalistanan. Sa mga persons with disabilities, senior citizens ug IPs, aron magpabilin pirmi sa huna-huna sa mga anaa sa gobyerno, ang pagsiguro nga abri kanunay ang gobyerno, nga maminaw ug mutabang sa mga nanginahanglan. Makalaom kamo mga kaigsunan nako. Sa akong naandan sa pangalagad sa katawan, abirto ang tanang panahon ug oras ug labi na ang ganghaan sa akong buhatan aron pagpadangat sa inyong mga mulo ug hangyo. Makasiguro mo kanako mga katawan. Sa mga kabatan-unan nga kanunay nagsinggit nga tagaan pirmi sila sa oportunidad sa pagtuon ug panginabuhian aron mabuhat nila ang tahas sa pagpadayon sa mga maayon nato nga nasugdan. Tinuod
miaging adlaw nag-istorya kami ni City Councilor Susit Magtaas Daba. Ang kasamtangan City Scholars nato nga miabot nag City Mill, ihatag nako sa unang tuig sa akong termino, 8,500 ka mga scholar. Aron, adunay katumanan sa akong gisaad sa mga kabatan-unan o sa mga ginikanan, nga sa dili pa mahuman ang akong unang termino, adunay katumanan nga gisaad nako nga himuon nato og 10,000 ka mga city scholar. Og usab, sa sunod tuig, akong ilusad ang medical scholarship program sa atong dakbayan. Pero kining tanan, dili ko magmalampuson ang akong mga damgo ug tinguha, kung dili ako paluyuhan sa akong mga kauban sa konsiho sa dakbayan. Ang paglaom anaa kaninyong tanan, uban sa pagsuportar ug pagtabang sa atong mga kaigsuonan. Sa mga kabatanay, sa mga kooperatiba nga naghatag dugang kasiguruhan, diha sa pagtigom ug adunay madangpan nga kinahanglan ug dakong kapital ang atong gagmay nga mga negosyo. Sa atong mga relihiyoso nga kanunay nagpahinumdum kanato sa mga insakto ug mga maayong hiyas ug pamatasan. Kitang tanan bililhon sa atong dakbayan. Ikaw, ako, kitang tanan mahinungdanon sa atong katilingban. Luyo sa kalampusan, adunay nagpabilin nga mga hagip. Ang pagtubag sa mga suliran sama sa kapobrehon, baha, trapiko, ug uban pa nga nanginahanglan og insaktong solusyon. Dili nako masulbad sa usa lamang ka pamilyo, kinahanglan magtinabangay gihapon kita mga igsuon ug labaw sa tanan akong kauban sa konseho. Dili kini sayon nga sulbaron apan kinahanglan lihukon ug tutukan sa lokal nga pangagamhanan. Hagit kini kanako isip inyong bagong mayor sa dakbayan ug hagit usab kini kaninyong tanan. Ang kadaugan sa Mayo 9 nagmatuod lamang kato nga gihanyag nato nga panglantaw sa atong gigama nga development agenda. Mao gayud ang haom o gusto sa kinabag-an. Nagmaraugon kita tungod sa hiniusang pangandoy. Tungod sa akong gisulti, kaniadto sa panahon sa kampanya, ang atong administrasyon adunay paglambigit sa katawan. Consultative o participatory nga administrasyon ni Clarix Roy. Ug ang ikatulo, mao ang dakong kaakuhan. Paghuman niining pagpanumpa sa katungdanan karong adlaw, ang nagunang kakuhan, mao ang maayong pagpadagan sa City Hall. City Hall nga anda moalagad 24 oras sa katawhan. City Hall nga masaligan sa paggamit sa pundo nga dili mausik-usikan. City Hall nga maminaw sa katawhan, ilabi na sa mga uyamot. City Hall nga dili mohunong
pagpangita sa mga pamaagi sa pagsulbad o pagtabang sa nagunang suliran sa katawhan. Si Tihol nga makapalihok sa pagkahukpong sa naglaing-laing sektor sa katilingban aron sa pagtinabangay sa katingos bawan. Dili na ko gyapon mahimo kung wala ang katawhan nga akong alagaran og serbisyuhan. Bililon gyud kamong tanan akong mga kaigsuonan. Nagkaanam kalisod ang kahimtang karon sa katawhan. Tungod sa pandemya ug epekto sa gubat sa Russia ug Ukraine, daghan nawad-an sa panginabuhian ug nagkaanam kamahal ang tanang mga palaliton. Daghang pamilya ang nag-antos karon ug kini gayud sila ang mag-una kanunay sa akong kasing-kasing ug una-una. Kay naandan ko gugma ang akong pag-alagad kaninyo. Kalipay ang akong pagtabang kaninyo. Malipayon ako nga motabang kaninyo sa inyong mga problema. Mao kini ang nagdugang kanako og kaisog nga moserbisyo o moalagad kaninyo. Mao kini nga niya ako sa inyong atubangan sa paghangyo kaninyo nga mag-uban kita sa pagbarog gikan sa tanang pagsulay o hagit. Mao kini ang hinungdan nga hagiton ko usab ang mga katawan sa dakbayan Rise Cagayan de Oro. Apan ang paglumala sa City Hall nagkinahanglan kini ug masinabtunon nga kauban sa pag-alaga. Makasiguro ko, City Councilor, na masinabtunon mo kanunay. Isa ka presyo lang ug ayaw ko ninyo tanawa kundili inyong lantaon ang mga katawhan nga atong alagaran ug serbisyuhan. Atong paningwaon nga taliwala sa politikanhong panagbangi, dili unta kining mahimong babag sa pagkabuot sa katingusbawan sa atong dakbayan. Mas daghan taog makabot sa paghatod sa mga batakang serbisyo. Nakaagina kita sa kasaysayan sa dakbayan, diin pirmi ang pagbabag sa mga maayong tinguha. Dili unta kini mapalik nga hulagway sa mga namunuan sa dakbayan. Hinaot unta dili na mabalik. Dili man kinahanglan mag-uyon kita sa politikanhong baruganan. Apan, dili mahimo magsinupakay kita sa kaugmaran sa atong mga katawan nga atong serbisyuhan ug alagaran. Kinahanglanon nato ang konsiho. Bililhon kaayo kamo sa akong katungdanan. Konsiho sa dakbayan. Kongreso, kabaranggayan, ug nasudnong pangagamhanan. Bukas unta ang tanan, ug andam maminaw, ug maninglambigit, nining sulod sa tulo ka tuig. Magahangyo gayud ako sa akong mga kauban ng daog na ipatigbabaw nato ang tanang higayon, ang kayuhan sa kinabag-an katawhan. Kining tanan
kinahanglan nga atong maplastar aron makabot nato ang tiniunay nga pagbarog gikan niining maong mga hagit. Ang ekonomiya sa matag pamilya, sa matag negosyo, ug sa dakbayan sa kinatibuk ang kinahanglan atong mapabarog pagbalik. Mao kanunay na kuning balik-balikon. Gani sa daghang mga panagtigom, panagtagbo sa nagkalain-laing mga kapunungan, labi na sa mga business sector, mao kanunay na kung unahon og hangyo nga tabangi ko nga mabarog balik ang atong ekonomiya sa dakbayan aron matagaag kahigayunan ang mga tao nga makabalik sila sa ilang trabaho. Ang pagbarog balik sa atong ekonomiya nagkinahanglan sa hugot nga pagtinabangay ug malungtaron nga panaghiusa sa katawhan. Sa mga negosyante, sa akademiya o sa gobyerno. Punduhan nato kung asa ta maayo ug asa adunay mga oportunidad. Bansayon nato ug ipataas nato ang kapasidad kung asa kita adunay kakulangon. Imbitaron nato kung kinsa adunay maikadugang sa pagpadagan sa atong ekonomiya. Abrihan pa nato ang dakbayan sa tanang mga ekonomikanon nga oportunidad. Sa akong pagtanaw, dili lisod nga mosinggit nga rice Cagayan de Oro kung kitang tanan magtinabangay. Kung kauban ta, sayon ang pagbarog balik sa atong dakbayan. Sa umaabot nga mga simana, sugdan nato ang mga pipila ka mga lakang padulong sa atong gidahom nga kalambuan. Atong sulbaron sa sulod sa mubo nga panahon ang mga problema sa basura. Ipalihok nato ang atong mga gisaligan aron magpadayon nga limpyo ang palibot sa dakbayan. Tingali, paningkamutan nato, magnayo na sa bakog tabang sa konsiyo, kung epektibo nga ang katawhan magdala sa ilang basura, akong bayluan, og bugaras, og sardinas. Paningkamutan nako aron makahatag sila kadasig kung unsa kabililhon di ay ang basura apan labaw sa tanan akong gilantaw ang kalimpyo sa atong dakbayan. Atong sugdan sa pagplastar sa atong trapiko diha sa pagreview sa atong mga balaodnon, diha sa pag-edukar sa atong mga driver o mga pasahero, o sa pagplastar sa dagan sa atong pampubliko nga mga sakyanan. Usbon nako, ang yoon nako ang konsiho sa dakbayan nga mapaubos ang mga balayronon multa sa mga kalapasan sa atong mga driver. O dinhi usab sa Divisoria, paningkamutan nato nga mahanay ang trapiko dinhi sa maong dapit. Tungod sa kataas sa produktong petrolyo, atong iplastar ang mga terminal o ruta sa atong mga jeep, motorila o taxi, o aron mamahimong kauban nato ang atong mga driver sa mga papublikong mga sakyanan. Atong hangyoon ang atong mga konsihal sa dakbayan nga tagaan na nato og amnesty ang mga driver nga adunay mga penalty sa dugay na kaayo nga panahon.
Makalaom ba ko? Salamat, salamat. Magsugod kita nga walay bukat kaayo nga mga bagahe sa atong pagbarog. Sa atong panubig, akong siguruhon nga adunay panaghisgot taliwala sa luwa o sa COWD. Aron masulbad nato ang distribusyon sa tubig. Samtang giabrihan na ang sa atong dakbayan sa mga pribado ng mga water generators o suppliers. Dili masulbad ang atong problema sa tubig kung dili nato ayuhon ang distribusyon niini. Dili ako mutuo nga wala kini solusyon. Sigurado ako nga adunay maayong mga solusyon kung makanunayon kita nga maghisgot og butangan o kinabuhi ang atong panagkauban. Talagsaon kaayo kini nga kahigayunan sa pag-alagad. Busa, dili unta kini mausikan nga talagsaong kahigayunan. Hinaot, dili ko ninyo pakyason ang maong kahigayunan nga inyong gihatag kanako. Ug labaw sa tanan, himuon nato si Hesukristo isip ehemplo sa atong inadlaw-adlaw nga mga taas. Ihalad nato ang tanan ngadto kaniya ug sa kanunay mga liyupo kita kaniya ilabi na sa mga adlaw sa mga pagsuway. Usbon ko, daghang salamat sa inyong makanunayong pagsalig. Ug dili ko kamo pagyason sa usa ka mahigugmaon ug mamugahon nga pag-alaga. Salamat, Kapitan Nancy Aban, sa imong pakikuban ug pagpanumpa kanako. Akong batasan o kinaiya, kalipay nako ug gugma. Kung asa ako nagagikan sa mubo nga katungdanan, kanunay na kong pagailhon o pagalingion. Kay dili ako magmalampuson kung makalimot ako sa akong ubos nga katungdanan. Salamat sa akong pagkakapitan. Salamat kaninyong tanan. Hinaot, mag-uban kita para sa atong dakbayan. Mayong buntot.